Good morning mga boss. So karon mga boss, murag dili kay good ang morning na to no kay medyo dugay jud ta nakatulog gabi ba. So atong silipon natong bindo diri mga boss. Kung kumusta na ba kay bag-o na to ni gilisan mga boss ug kuan pilditi na to ang gigamit diri mga boss. So mao na tong bindo mga boss oh. Piso wifi mga boss. So mao na tong gibutangan. So mao ni atong antenna sa una no. Sa wala pa nato gi-fiber. Wala na po. So kawayan na itong gibutangan. So ato silipon mga boss ang atong bagong internet no. Nara ako nang gi-fiber. Gigamitan ako fiber para maka-internet ni siya. Among source ani kay PLDT mga boss. So morning area mga boss kana mga balaya mga boss mao na tong mga customer no. So mao na ang nagatagak sa tong piso wifi diri no. So morning area mga boss daplin na tag sibintado no. So kana pun diha kana makita ninyo nagagamit ko na sa tong piso bindo mga boss. So yun lang mga boss. So abang-abang sa next video natin mga boss. Salamat.